PDL sa BJMP Talisay City giila sa pipila ka mga persons deprived of liberty nga ilang modern day heroes ug tungod nila susamag nakabut na sa mga PDL ang gipangandoy nga kagawasan samtang anaa sud sa pasilidad. Kini ang RTV Presents ni Femari Dumabo. Human na priso nitong 2018 tungod sa kasong arson ug murder. Kining 24 anyos nga si Risa May ni angkon nga nawad-an na siyang paglaom og gana sa pagpakabuhi. Apan pinaagi sa tabang og pag-inganyo kaniya sa mga personnel sa Talisay City BJMP. Misalmot siya sa mga livelihood training. Matod ni Risa, susama na siya og nahatagan og second chance bisan anaa pa sa sud sa pasilidad. Karon kamao na siyang mo-paint nining igbabaligi ang mga bag nga kanunay lang sold out. Makaingon ko ganang murag na-stop gid ako ang kinabuhi pero kanang namo kay pagsalig sa Ginoo sa among livelihood kay kuan ra kayo if feeling ka nga mo appeal so kanang ang among mga BJMP personnel kay nag-offer po sila namo kung gusto lang ka mo appeal. So ako gusto man ko mo appeal so mo nang I volunteer myself. Mas mapasalamaton siya kay ning bag-uhay lang upat ka certificate sa TESDA training program ang iyang naangkon sa iyang pag-graduate. Lakip siya sa kapin 200 ka mga PDL gikan sa female o male dormitory nga ni-graduate og nipaso nitong Hunyo 8. Dili tungod kay naami diri sa prisuhan kanang na stop na mong kinabuhi diri sa mo ang BJMP kay kugihan pud sila nga naningkamot nga makahatag pud namo lain nga silbi makabenepisyo pud mi ba. Sa atong TESDA skills training ma'am no, nag-start ni siya since 2018 so wala pa'y pandemic nanata nag-start na atong training dire. And since 2018 nanatay duwa ka batches sa graduate. Gusto lang mi matinud-anon sa among goal nga changing lives, building a safer nation. So being coined as a modern day heroes, so gusto sa namo nga matabangan among PDL. Matod sa mga nagdumala sa BJMP female dormitory, nga kanunay nilang gipangitaan og paagi nga dili masayang ang kinabuhi sa mga PDL, bisan na naa sa sud sa pasilidad. Sama na lang sa pagtudlo kanila, paghimo og nagkadiyang bag, gamit pang decorate o guban pa. Nakakwarta ang mga PDL pinaagi niini ug mao say ilang gipadala sa ilang mga pamilya. Gani niya itong pagsugod sa pandemya, diin na sinati ang lockdown. Sila pa ang muhatag og kwarta sa ilang kabanay. Mostly ma'am nga ni-appeal diri sa amo ang livelihood ng mga inahan. Naa sila yung mga anak sa gawas. So need ako isip ko livelihood in charge, mangita ko pamaagi nga makatabang sa ilaha. Bisan man lang sa gamay nga pamaagi, at least nang makahatag sila ginagmay nga kwarta sa ilang mga anak. Alang sa uban nga kun ana ka sa prisuhan, wala ka gyoy kagawasan ug nakahibaluan. Apan kining kapin sa 200 ka mga female PDL dinhi sa Talisay City BJMP ang nagpakita nga dili kini babag sa pagkabot sa kinabuhing gipangandoy nga gipanlantawan. Ug alang kanila nga bisan anaa sila sa prisuhan, matag adlaw silang gawas nun. Gani kining maanindot nga landscape dinhi sa ilang eco park ang ginama mismo sa mga PDL nga nakahumanusab sa training sa TESDA. Sa ilang mga nakatunan nga livelihood training, pagpangandam kini dili lang aron makatrabaho kun makagawas na sila sa pasilidad, kun dili aron makahimo na unya usab sila og kagwalingong business. Ang pagpanahi og mga trapo, paghimo og pagpinta sa mga bag, pagtuhog-tuhog ni mga beads, pag-crochet, alang nila di lang basta training, kay dinhi usab sila mas nagkasuod sa ilang isig ka PDL. Matod nila, ang tinuod nga kagawasan makabot nato diha mismo sa atong kaugalingong pagpakabuhi ug sa atong panglantaw sa kinabuhi. Uban ni John Sulon, ako si Femari Dumabok ug kini ang akong short dokyo.